RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Janice, 27 anyos, taga Talisay City, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong pagkailad sa usa ka job hiring scam. Aron isabtan, ingon ini ang mga panghitabo. No, kilom na. Ayaw na taon paghilak kay mautong sa dunya ka. Shhh, nak. Sige, gutom na, nak. Naot na naman gud sa siya gatas pa. Dili naman siya mututoy na ako. Kinahanglan na yun ka nga, mangitag trabaho, anak. Maugyod pa. Mas maayo nang na ako'y trabaho. Ani arakos bay, aron makabantay ra ko ni Inday. Kana mo'y mas maayo, Janice. Natug na gid in town ang bata. Mag-scroll ko sa akong Facebook, be. Oh, hala, night job hiring. Ako ning basahon, be. Unsa? 15,000 ang simana? Opa, data entry nga trabaho. Unya, work from home ra. Dako na nga sweldo pa, uy. Uy, makasugat ko na gina para sa mga gastuhan mo na. Maulagi pa. Pero siguro ang ginanak, ha? Tinuod ba na? Verified ang ilang page pa. Unya, nindot og mga reviews. Gi-check man gid nako og siguro. Mayo kung mao ka na. Sige, suwayin na. Girl, kibaw biya ka ha? Nadaghan na ba kayong job hiring scam karon? Girl, kon scam pa ni. Dili unta sila maayo og mga reviews. Noon sad, pero mas maayo magud nang mag-amping ka ni. Mga marubi kay na sila day. Salamat sa concern, girl, ha? Pero ako, yun ning suwayan.
Nag-chat na ang page. Hi, Janice. Congratulations. You've passed the initial screening. Please deposit 1,000 to this number for your training kit. Training starts Monday. Monday? Masaway ka upang huam ni Papa og 1K. Ha? Ngano magbayad man? Trainingon pa man may anak pa. Unya, maunay bayranan. Ang training kit kay 1K. Kay human kun og bayad, makaproceed na ko. Mo ba? Sige na. Sindante ka. Okay na. Na-send na nako. Maunag yun ni. Makasugod na gyud kog trabaho ani nig Lunes. Salamat, Lord. Okay pa ka ito pagsugod. Gituman ako unsay mga mando nila. Ang mga steps, aron lang makatrabaho gyud ko. Nibayad po ko sa training kit aron makasugod ko dayon og training kay atat na gyud kay ko nga makatrabaho. Unya, Kumusta man na? nagpaabot lang ko sa ilang tawag pa. Manawag raman ko no sila sa akong cellphone number aron pagpahibaw kung unsay sunod nga steps. Daghan yun siguro nag-apply ana, no? Murag ubay-ubay gyud siguro pa. Kay nindot na kaayo ning opportunity good. Mao na siguro ni. Excuse pa ha. Hello? Hello, Ma'am Janice. Yes sir. Congrats, ma'am. Kay happy na ka sa final nga step, ma'am. Salamat kaayo sir. So, karon nag-need me og 3K para sa access fee. Ha? 3K? Yes, ma'am. O kinahanglan nga mapadagi dahil na ni mo dayon para ma-appeal ka sa, maka-appeal ka ba, maka-start ka ni Monday. Kining lahi sa tong 1K nga gipadana ko sir. Yes, lahi sa to, ma'am. Kay para sa training man to, ma'am. Sa training kit tong 1K? So, sa training to nimo. Okay, sige sir. Mao gihapon nga number ang sindan nako sa GCash sir. Lahi na, ma'am, lahi na. Sindanta ka, ha? Okay sir. Salamat. Huy, pasig scam na girl, uy. Ha? Ngano na kaingon mong ka anak girl? Dako na kay na 3K, uy. Nga nugutaong magbayad man ka, ana. Gipasabot naman po ko niya girl. Sige na bi, pawamas ako bi. Sige, good. Bahala ka, uy. Basta, sure naman ka nga, magpadaka. Oh girl. Nasend na nako. Tingalig manawag ra to. Magpaabot lang ko. Wa pa man gihapon manawag. Ako silang sendan sa page sa akong resibo bi nga nakasend na ko. Time pa. Ngano dili naman ko maka-message? Nganong unavailable naman eh? Giblock ko nila. Dili ni pwede, oy. Dili gyud. Ang ilang page ka. Tanaw na ko, be. Ginoo ko. Wa na sad ang ilang page. Naskam ko.
kay desperada na ko nga makatrabaho, namasin na lang gid ko nga tinuod ang maong page. Nabutaan gid ko. Tungod sa paglaob nga makatrabaho ko adtong kumpanya ha. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Unsa may paagi nga matrace ang GCash number sa scammer? O pwede pa ba na kung makuha og balik ang kwarta? Ikaduhang pangutana. Unsaon man pag-ila kung legit ba ang usa ka job hiring sa Facebook o online? Unsa may ilhanan kung scam kini? Ikatulong pangutana. Asa ko angay mo report nga na-scam ko online? Unsay legal nga mga laka nga angay na kong buhaton? Ikaupat og katapusang pangutana. Posible di ay nga makapang-scam bisan og verified ang maong Facebook page? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Janice. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako today, it's me. Ako'y mohatag ninyong tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto, legal, personal, no? Mga problema nato kabahin sa ato ang mga kapika, sa ato ang mga kahimtang, karelasyon, ang mga nakapasakit nato, hiubos nato, hala ipadana be kay para storyata, maghisgota ato ning pagastoryahan ang mga pangutana o mga problema ninyo. No? And a big thank you and a big shout out sa mga nag-like ug nag-follow nato sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page nato nga magpadamo sa inyong suwat please ug sa DYHPRMN Cebu. Sa mga nag-like ug nag-follow nako sa Elaine Tantengco Bathan, thank you kaayo. And hello to Landry Montero Baliado. Attorney Elaine, greet nako Halagat family ug iyang mama si Laureta Montero Halagat, iyahang cousin sa iyahang mama nga si Romulo Montero, Daimi Montero, Elsie Montero, Apdian from Landre Montero Halagat, no? Thank you kayo for your like. Ingon pod si Nazareth Borja from Camotes, Pilar Camotes Island, iyahang second home. Suking tigpaminaw ni siya nato. Iyahang mga brad si Lloyd Borja ug sa Coast Guard officer sa Pilar. Hello also to Joseph, Tata Joseph Borja ug ang iyang mga parents nga si Paulino Paling Borja, Prensi Borja, no? Dinha sa Pilar Camotes. Ug sa tanang mga naminaw nato dinha, Jaja, Herodias, Balahadia do, hello. Kumusta Miss Jaja? Also sa mga nag-like ug nag-follow po nako sa akong official Facebook page nga Elaine Tantengco, Attorney Elaine Tantengco Bathan, thank you kaayo. Si Janice, nga 27 years old, taga Talisay City, Cebu. Ato ang letter sender. Greetings to Mayor Samsam Gulyas ug mga naa dinha sa Talisay City. Kay nailad ni siya og pagpanrabaho. Nang-apply ni siya ni murang ang scam kuno to. No? Karon kay nagpadamag kaning GCash kay nadalagig ilad nga kinahanglan magpadag kwarta na unsa ba. Mga apply gani tawa man ni bayad. Unsa kunay paagi nga matrace ang GCash number sa scammer ug pwede pa ba niyang makuha og balik ang kwarta? Okay. Now, I'm not too familiar but ako ang based on experience, maglisod ta mo bitaw nang mangutana pod ang kanang GCash nato kung pwede gusto ba ta nga mo bayad tag a certain amount, no? To ensure kanang mag-insurance ba in case nga scam ni. Unya pangutan-on baya gyud ta kung sure na bata aning numero ha? Ug klaro ba, no? So, after murang I think lisod i-trace, but we can ask dito sa NTC, no, National Telecommunications na office, no, kung pwede ba na nato ipa-trace ang kanang number kay naa naman tay registration. Unya, pwede na nato siguro mapaprove kung gigamit na niya iyahang maong number ug ang teknolohiya, no, sa internet ug sa telepono, pinaagi siyang number nga nangilad siya nimo, then pwede nato ma-file ang complaint didto, no? Now, ikaduhang pangutana, unsaon pag-ila kung legit ba ang usa ka job hiring sa Facebook or online? Unsay ilhan kung scam siya? Okay. Now, una sa tanan, ang kaning mga job hiring, dili gid kaayo na siya mo adto on Facebook. Naagid ni mga legitimate nga mga
company or agency nga gina-hire ang mga kumpanya or ang kumpanya itself ang direkta nga mo post ug hiring. No, ang importante is careful gyud kaayo ta labi nag mag-apply ta online. Careful kaayo ta sa data nga atong gihatag. Susihan ninyo maayo sa Facebook account. Makita man na nimo ba kung kaduda-duda gani no kung bag-o pa na nahimo nga account, legitimate ba usahay kaning mga companies. Di man kay na sila mag-post sa Facebook, no? Unless gagmay ngang mga kumpanya. Kanang pinaka-safe yun, kanang na-check nga blue, no? Nga badge sa Meta, kay verified yun na sila nga mga accounts. I really suggest nga kana tamulad yung application. Or, kung dili man gani susihatan, wagod, scroll sa ayo pada, kay kibaw ka, magpada ka sa imuhang biodata, sa imuhang curriculum vitae, sa imuhang CV, imuhang personal data sheet, delikado kaayo nga maghatag kag numero, maghatag kag address, maghatag kag birthday. Himakuha na nila ang imuhang data. Gamiton pa lang na nila niya, maghimo-himo silag ID niya, dili ikaw, naapay picture nimo. So careful kaayo ta kung mag-lodge ta, kay grabe kayo ang mga illegal nga kalakalan, labi na sa mga data breach o misuse sa ato ang mga personal data. No, careful kaayo ta. Now, another is that, gusto ka, naagyoy mga kanang na may mga kumpanya, di ba, kanang mga employment agency nga maog yun na ilahang buhat nga mag-refer panalitan na ini kumpanya, no, ilahang negosyo is that manguha sila og company niya, ang company malihog nga sila'y mo hire, no, kay niya i-endorse na lang na sa agency ngadto sa company ang ilan nang nahimay napilian na, no, para dili na magproblema ang kumpanya kung sa kahasol, no, sa pag-hire kay magdawat pa kanang talas pud oras, no, sa ilang HR mo na usually, but pwede maguna nimo ma-verify sa Department of Labor and Employment kaning mga accredited nga agencies, no, so i-check na tanan, ha. Now, careful gyud muna kung questionable gani or gamay ra kaayog mga follower or bago pa na create, no? Delikado gyud na, most likely basin scam na siya. Or naapo na sa mga DTI, adto na, or mga apply mo ka ng mga legitimate nga job fair, o dinha mo mag-apply. Or direkta gyud sa kumpanya. Ayaw mo shortcut or Facebook. Ikatulong pangutana, asa ko angay mo report nga na-scam ko online. Unsay legal nga mga laka nga angay na kong buhaton. Well, I think sa NTC, pwede po sa NBI or sa cybercrime laboratory sa police, or pwede po na nimo i-report sa GCash siguro, no? To say nga scammer ni siya kay naa naman kay legitimate nga nakuha nga number. So, kihalan na ba ito i-register ato ang SIM, di ba guys? Posible ba kuno katapusang pangutana? Posible di ay nga ang pang-scam bisan og verified ang maong Facebook page. Posible kay meaning isog kayo silag scammer, but si Meta is very strict ba ya sa pag-verify sa person. So most likely pwede na nimo ma-report sa Meta kay naagi na sila verified ID. Unya ang ID ra ba imong i-present? Di ba ya basta-basta pud nga identification, ha? Ang ilahang isend para ma-verify sila by Meta. So, I am not too sure nga unsay pamaaging nga nakalusot gihapon sila, but di gyud na, no, ilang identity is verified. So, easily, basin matrace ra gyud pod nimo, no, kaning tawhana, based sa iyahang number, kay legitimate man ang number sa GCash. Unya, gi-register man nato ang SIM nato, no? And then second, ang kana pong sa Meta, legit man po na gyud nga pangalan og identity. So pwede ra gyud siguro na imo ma-trace, ha? But next time guys, please let's be careful labi na sa pag-send sa ato ang mga datos ug mga data, ha? Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw.